gikan ka nahimong anak sa Dios. Pagdawat gid nimo ni Jesus Christ, didto na bag-o ang imong spirituhanong identity. Bisag unsaon natog simba, bisan pagdaghan kag memorize nga mga verses, pero kung wala nimo nasabtan gyud kinsa si Christ ug wala ka nakadawat niya sa imong kinabuhi, di gyud magsugod ang personal nga relasyon. Now, sa time nga gidawat nimo si Christ, kinasing-kasing nasabtan nimong kaluwasan, didto na bag-o ang imong spirituhanong kahimtang. Daghag title nga gitawag sa Bible, si Paul gitawag niya ang tanang nakadawat ni Kristo Jesus nga bag-o ng binuhat. Nain na bag-o nimo dili pisikal. Pero pagdawat nimo ni Christ nay nabag-o sa imong spirituhanon nga bahin mo na si brother kaganiha, makita nimo ang kabag-uhan gid sa iyang life. Nasayod ko brad nga dili to physical nga kabag-uhan. Nanay tinguha yang kasing-kasing nga moadtog simbahan, ilaylahon ng Ginoo liman ka sa pandemic. Bisan tuod walay panimbahon dinhi nga klaro, pero muanhi siya dinhi magtigom nay kauhaw ang kasing-kasing. Isa na sa ebidensya nga duna nagihinihinay nga kabag-uhan ang atong kinabuhi. Ang Bible gitawag na nga kabag-uhan nga sama ka sa usa ka bata nga bag-ong na tao spiritually. Pagdawat nimo ni Christ, na bag-o ka, na tao ka pag-usab mo niingon si Kristo, kinahanglan ka mataw pag-usab og dili na physical nga birth, isa na ka spiritual nga birth. Munang pagdawat nimo ni Christ, ang imong kalag espiritu na bag-o to, nagsugod to sa bag-ong sinugdanan sa usa ka relasyon na diha kang Kristo. Munang nanay hinihinay nga kabag-uhan atong kinabuhi kay naanay na bag-o nimo nga gisugdan sa balaang espiritu. Diin man ang Bible gitawag tag children of God. John 1:12, ang tanang midawat ni Kristo Jesus gitagaan sila katungod nga mahimong anak sa Dios. Now timan-ini siya na kay tawhanong amahan o ginikanan dinhi sa yuta. Pisikal nimo na sila nga ginikanan. Pero pagdawat nimo ni Kristo Jesus, gitagaan kag spirituhanong identity, gihimo kaniyang anak. Now lahi sa una, katong wala pa tay relasyon ni Kristo Jesus, nagsimatag sangpit og amahan. Amahan namo nga nasa langit, our Father in heaven. Pero ang tinuod, bisag unsaon nimo sangpit og amahan sa langit, kung wa pa kay relasyon ni Kristo Jesus, dili gid to kaabot nga pag-ampo. Sumala sa Isaiah 59:2, ngang tanang tawo nga nahimulag sa Dios tungod sa sala, dunay barrier, dunay gap, nga bisag unsa na to gihilak og tsabaw sangpit sa ngalan sa Dios, di niya madungog tungod kay naguba atong relasyon diha kaniya. Now tungod ni Kristo Jesus gibayra na atong tanang mga sala. Ug pagdawat nimo ni Kristo Jesus, didto miepekto ang bayad sa sala, ngang imong relasyon sa Dios nahibalik na. Sa una kaaway ta niya, layo ta sa Dios, ug sa diyang gidawat nimo si Kristo Jesus, gihimo kaniyang anak. Anak ta sa Dios. Muna bitaw gitawag na to atong kaugalingon pag kaubanan sa pagtug, mga brothers and sisters. Kay isa lang atong amahan sa langit, igsuon tang tanan sa pagtuo. So kay gitawag tag anak sa Dios, pasabot na puhon asa nagpuyo atong amahan sa langit, didto pud ta mopauli. Munang natay kasiguraduhan nga langit, ingon ang kanta ganina, didto ta sa langit nga arang tangpuy-an. Walay kasakit, walay problema, puro kalipay ug katagbawan. Uban ni Jesus. Anak na ba ka sa Dios? Nakadawat na ba ka ni Kristo Jesus? Muna'y isa sa mga identity sa tanang nakadawat ni Christ. Ang Bible nagtawag pod og sundalo. Nga tanang anak ni Kristo, nakadawat ni Kristo Jesus gitawag tag sundalo. Naghisgot pod ni sa usa ka pakig-away. Ang kinabuhing Kristohanon di man lang ni panindutay sinina, padaghanay kwarta, pahambugay sa panalangin, panindutay balay. Ang kinabuhing Kristohanon usani ka pakig-away.
Ingon ni Paul natay kaaway nga di makita. Ang atong kaaway di man unod, di man ang tao, di man atong silingan. Ang atong kaaway ang mga kagamhanan diha sa kangit-ngit, mga spirituhanong kaaway. Naa ang yawa, na iyang mga demons, sila'y influence og mga tao, nagagamit og mga tao para gubaon ang imong testimonyo og ang iyang iglesia. So kita nga mga Kristohanon gitawag tag sundalo. Kita ang makig-away para sa Dios. Kita'y mo barog sa bandera sa atong Ginoong Hesus. Muna ang kinabuhing Kristohanon, dunay mga pagsulay. Dunay mga hagit. Kay balo ba ka nga gikan sa early church ngadto sa dark age nga pila ka milyon ka mga Kristohanon ang nangamatay mihatag silang kinabuhi tungod ni Kristo Jesus. Ang pinaka the best ilhon o unsaon man pag ilang sa Kristohanon sa atong panahon bitaw karon unsaon man yung pag ilang sa Kristohanon. Kristohanon ni siya kay nagbitbit og Bible mo ba na? Kristohanon ni siya kay gikan siya sa simbahan nga Christian church. Unsaon man pag-ila nga Kristohanon ka, unsa may tatak, unsay ilanan nga tinuod kang Kristohanon. Abi nimo sumala sa Bible, dili sa imong sininaan, dili sa bitbit mo nga Biblia, dili sa church nga imong gigawsan, kundi sa usa ka kinabuhi nga nabag-o. Muna'y tatak sa usa ka Kristohanon nga taliwala sa mga problema padayon tang nakigbisog, nibangon, nakig-away, bitbit sa tong espada ug sa tong taming asdang para sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Gitawag tag sundalo ni Jesus sa Bible, gitawag pud tag kahayag sa kalibutan. Nga matag usa nato nagbitbit tag usa ka suga. Ug ang suga nagsimbolo o naghulagway ni kahayag, direksyon. Kita ang mo direct or mo guide sa mga tao padulong ni Kristo Jesus. O isa sa mga identity nga gihatag sa Bible nato, una gitawag tag anak sa Dios, sundalo sa Dios, kahayag sa kalibutan, ug ang atong hisgutan nining buntaga gitawag tag sulugoon sa Dios. Amen. Sulugoon ta sa Dios. Ug mao ni verse nga tong gibasa kaganiha. Muisgot kitag pagkasulugoon naatay giserbisyuhan. Nasabtan? Muingon gay ka nga ikaw usa ka sulugoon nagpasabot nga naa kay amo. Ug kay naa kay amo ang imong gibuhat para tanan sa imuhang amo. No tan-aw na to karon unsay kahimtang di na ng usa ka Kristohanon nga sulugoon sa Dios. Kay balo ba ka nga sulugoon tas Dios? Kumuan ni tag church, kita ba'y ni serve sa Dios o kita'y nagpa-serve sa Dios? Di ba sa church, kumuan ni tag simbahan, ang una nimong gihatod diha imong kuglingon man para sa Ginoo. Hinumdumay gid na, watan niya nig church para serbisyuhan tas Dios. Ginoo, i-bless ko Ginoo ha. Bantay lang kag di ko ma-bless sa simbahan. Abi nimo, kana nga klase nga pangunahuna, dili man na service. Di man ikaw ang nag-serve, ikaw may nagpaserbisyo. Muadni gitag church atong hunonaon, kitay mi-serve sa Dios. Munang bit-bit na to atong kagulingon para ihatag gadto niya kay kita may sulugoon. Amen. Now ang parable sa talents, usani ka common kayo nga parabulo sa Bible. Ang objectives nini nga parable matun-an nato dinhi ang prinsipyo sa success. Unsa man day gitudlo sa Dios may tungod sa successful nga pagkinabuhi. Ikaduha matun-an pud nato dinhi ang prinsipyo sa blessings. Unsa man di ay ang tinuod nga blessing. Di ba kasagaran bugat kitag naong taga Domingo kay murag di kay kugunan mo tug church pastor kay wa pa baga akong pag-ampo. Wa pa gyud na ulian ang amo ang baboy nga sakit gid gihapon. Wa panahalin pastor. And moingon din ta nga wa kay ko gi-bless sa Ginoo kay wa koy kwarta. E di ba moisgot tag blessing ang unang musod yung una-una kwarta?
Wa gani sod yung bulsa, wa ka gi-bless. Puno gani kayo, kulang. Di ba anang tao? Murag magayo ta blessing lagi. Kulang gihapon. Sa duha na ka bulsang bugdo, kulang gihapon. You know what? Nay gitudlo ang Bible nato sa tinuod gyud nga blessing kinini nga parable. Ug ikatulong gitudlo dinhi atong accountability, ang atong tulubagon. Kabalo ba ka matag butang nga gidawat nimo gikan sa Dios naa kay tulubagon ni ana? Dili binahatag. Although ang term na to say, Lord, salamat sa paghatag nining kuan. Usa na ka general nga term pero ang pinaka-stricto nga termino niya na gipahulam ka sa Dios. Ug mo na atong tan-aw nining buntaga. Gamay nga background nining nga parable. Namo nako. Naminaw na mo nako. Nay usa ka master nasay tulo ka klaseng sulugoon. Ang kaning tulo ka klaseng sulugoon nagkulagway ba ni nato? Pili asa kaning tulo. Unya milakaw ang agalon sa layo nga dapit. Sawa pa sa milakaw nagbilin siya katigayunan. Sa inyong King James gigamit dia talents. Pero dili na talent nga kanta o sayaw, di na mga talent. Katigayunan na siya, bahandi. So agalon, sawa pa sa milakaw sa layong dapit, nagbilin siya katigayunan nin tulo ka sulugoon. Ang unang sulugoon, gibilinan og usa. Ay kadua, gibilinan og duha. Ay katulo, gibilinan og lima. Lima, abi usa, duha, lima. Di ba? Gibilinan sila, unya ang kondisyon silang agalon, mulakaw kos na yung dapit, patubuan ninyo na, padaghanan ninyo na, ibili na ko na ninyo, wa na ko nagihatag, mubalik ko pohon para kuhaon ang abot. Suwa din nagbili ng agalon para pang lingaw-lingaw nila, para pang party nila. Nagbili ng agalon para duna ni abot, dunay ginansa. Diin man, pila ka tuig ang milabay, mibalik si agalon. Pagbalik sa agalon, kay di naman mailhan, kumpiyansa ra king tulo ka agalon, sulugoon. Kay paglakaw, nagbaktas, pag-uli, nagmuntero naman. Uy, si master man din eh. Adi, nagkarakara sila, kuha sila abot. Karon ang unang niahatag sa iyang abot, ang ikatuluman, nga gibilin naglima. Paghatag niya sa iyang lima, nahimo ning napulo. Ni times 2. Kung sige nga si agalon, nalipay ang agalon. Ikaw sa kakamaayo o kugihan nga sulugoon. Okay, ikaduha, nihatag pud siya ang abot. Paghatag niya siya abot, ang gibilinag duha, nahimo mang upat. Nalipay po nga agalon, abi ni mo unsa ang kalipay sa agalon natong naghatag og napulo, mao pong kalipay sa naghatag og upat. Maura nga kalipay ha, wa sa ningon mas malipayon kus na po ha, gamay-gamay rang kalipay sa upat. Pariha lang. Ingon sa maayo kugihan nga sulugoon. Karon, kay mo lagi tong unang gitaghaan, nagkumpiyansa lang man. Duko-duko sa siyang ulo. Master, ang imong gibilin bitaw na kung usa. Usa lang gihapon. Ingon siya, nganong usa laman gihapon? Sir, nahadlok manggod ko nimo, sir. Ug sa akong kakulba, sir, nga ikaw nagakuha ka sa mga butang, ikay tag-iyasta ng butang. Ako lang maning gilubong. Ako nagkalot ko, gilubong na ko siyuta. Ano, wag yun ilugi. Pero apoy ginansa. And sir, maura gid gihapon akong gibalik nimo. Lakton nga pagkasulti, walay increase. Walay abot. Kabalo mo, unsa answer siya nga galon? Ingon sa ikaw, dautan, o tapulan, nga sulugoon. Gipalabay pa siya ngadto sa kangitngitan nga dapit. Now, tanaw na to, unsay gitudlo sa Ginoo nining mga butanga. Una sa tanan, giluwas ka sa Dios para mo serbisyo gyud kaniya. Kini nga parabol naghisgot ni sa pag-serve.
ang pinaka-purpose nga nung gisave ta sa Ginoo aside sa mga spiritual things para mo serbisyo gyud sa Dios. Di man last year bago ra man bagyong Odette, last months kita mo ko sa Facebook po, di man kayo pirmi. Wa ko nagdahom nga mao din nga church katong napalid ni sa Odette, di ba Pastor John? May giintawan sa Pastor John, pinangga gis Ginoo sa Pastor John duwa na apil. Salamat jud kay Ginoo kay nakakapyot kita to sa Pastor John do atong mga panahon na ni ka napalid ang no, ako to Pastor perting kapyot sa ginako. Mao ra betag gibugaton. And may ginabot din ni ang panalangin sa Ginoo na gamit og mga instrumento mga katawhan na tukuran mo building na ni atop. Mas digon pa mo ningon ni Ma'am ganina mabalik tos Odette din ni. Wagin mo bisita na hindi siya kalangkat ani kung malangkat maginya ni apil na gid siguro. Bugat-bugat apil-apil kusog-kusog na ginahangin na Pastor Jando. Abi nimo sa among church sa Mactan, gamay lang man among church sa Mactan, makabisita mo pohon didto. Ing na lang mi. Gamay lang mong church sa Mactan, pero isa sa mga panalangin sa Dios dito sa among gamay nga iglesia, nasayad ko maupo dinhi. Halos tanang kaigsuonan nato dito nagatinabangay. Wala nagihapon sila mahatag sa church. That time among church naglunang mi sa lapok, among kigawas. Tanan ni volunteer gikan sa welding, semento, panday, kalot, electrical, tanang halos mga gamiton sa church. Wala gigasto ang church, gawas naman sa materyales. Hantod na ni-sponsor og mga pagkaon. Pastor mo niya ako i-sponsor sa church. Tanan nagtinabangay, bisan gamay kayo ilang mahatag, dako naking tabang sa bluhaton sa Dios. Abi nimo, nasayod ko ganina testimony ni Pastor Jando. Nagkasimento pa gid yung tiil ganina, nagsugat na mo kay nagmasa sila diri kagahapon. Muna ingon ang Bible, pagkamatahom sa mga tiil nga nagasimento. Mo ba nagingon Pastor Jando? Ingon ang Bible, matahom ang mga tiil nga nagabakta sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kana tong mga tiil bitaw nga nindot kay manicure, pedicure. Siguro ang gisulwiningan ninyo kay plaza, no? Kay wamdot makayo. Pero sa mga inaani nga area, tanawa ng mga tiil sa atong mga misyonaryo in town. Napuno in town nagbarikos, kubal. Bisa ako bati man kog tiil. Pero muna yung matahom nga tiil atubangan sa Dios. Meaning kugihana nga namuhat sa pulong sa Ginoo. Ingon ni Pastor Jando, kani pastor in town, volunteer gid mga membro. Gikan sa mga panday dinhi, sa mga maintenance dinhi, nasayod ko once masabtan magud nato nga sulugoon ta sa Dios, di gid ta magduha-duha sa pag-alagad niya. Sabta ginahigalig suon. Nga tanan ta gitahasan ta sa Dios sa pag-alagad niya dili para abi nimo sa Davao City. Nay isa ka mission church dito, Davao City, Davao area. Nga ilang balay, ay ilang church, kuan lang amakan lang. Unya ang atop kay kalusnugon na. Unya ang sulod ngiob kayo nabulit sa mga kahoy nga mga kanang bitaw mangamang bitaw mga okay lang gisalo sa anghel, no? Wala na unsa. Unya bitaw luoy kay ang church, maingon Ginoo luoy kayo ngit-ngit gamay ngiob. Pero abi nimo ang mga balay sa mga members tagdus andanas. Bag-o lang to na marmol ilang mga balay. Nanay mga swimming pool. Pero inigtigom nila kaduminggo didto, maganto sila sa tigumanan nga napuno og tulo gani sa ulan. And then one day nasabtan nila nga ang pagkinabuhing Kristohano day may tungod nis pag-alagad sa Dios. Musugot ba ta ni ana nga ang ato ang personal nga panimalay buhong kis panalangin niya atong tigumanan noon dias pagsimba naglisod dili. So pila ka tuig ang milabay na nga church, kalit lang midako ang iglesia, gilisag mga haligi nga sama nini, ni kalit lang dako ang sin. Ilang na-realize gatanan din sila sulugoon sa Dios. Nag-ambag-ambag sila hangtod nga ang iglesia ni barog yun. Kaya hangtod dili na to masabtan nga sulugoon dito sa Dios,
tihik man ta mo suporta sa buluhaton. Kabalo ba mo tanang gihatag nyo sa Ginoo, mubalik na niya times 2 to times 3. Ug once bugat atong kamot sa paghatag diha para sa Dios, bugat pud biya siya mohatag para nato. Sultihan ta mo, dali ra kayo mawa ang kwarta. Kanang 20 ka tuig nga gitiguman-tiguman sa abroad, 20 ka tuig ng trabaho sa mga tao nga wa ka kaila dito sa gawas nasod. Masakit lag dinggi imong anak. Isa ra na kaadlaw gani usahay sa ospital. Duha, tulo ka adlaw. 20 ka tuig na to nang gitigom-tigom. Once ang Ginoo di mo bless na ng imong gitigom, dali ra kay na mawala. Unang butang atong tan-aw nining maong parable sa talent. Okay? So the parable of talents teaches that we are not all created equal. Ang parabolo nining maong talento nagtudlo na to, number 1, nga gihimo ta sa Dios nga dili gyud pariha og kahimtang. Lain-lain gitag status. Atubangan sa Dios anak ta niya, pero dawato na to nga lain-lain gitag kahimtang sa kinabuhi. Isa sa mga rason ni ana tungod kay dili gusto sa Ginoo nga ikumpara nato atong kagalingon sa isig katawo nato. Now, sa verse 14 ngadto sa verse 15, sa verse nga atong gibasa kaganiha, naghisgot ni nga ang unang sulugoon gibili nag usa. Ang ikaduhang sulugoon gibili nag duha. Ang ikatulong sulugoon gibili nag 5. Nganong di man 5 tanan? Nganong di man 2 tanan? Now, ingon ang Bible, gibilinan sila sa Dios sumala sa level sa ilahang abilidad. Diba, kung tagaan karon sa Ginoo 20 milyones, ug di pa kakabalo mo dala na masayang lang na nga kwarta. Naana to din mo nang ihatag sa Ginoo tag 5,000 lang sang bulan, tag 10,000 lang sang sweldo matag bulan, tud kay mao ra ni kaya natong i-manage. Pero nakita sa Ginoo nga di pa kaangay tagaan og tag 100,000 ang bulan, di ka tagaan kay masayang lang na nga bahandi. Makita ninyo, ang gihatag sa Ginoo nato sumala sa atong abilidad sa pagmaneho. Munang dili ta pwede mo compare sa uban, nganong siya Ginoo dagko man kaayo, nganong ako ginagmay lang man. Tungod kay lain-lain gid tag kahimtang atubangan sa Dios, dili tanan equal. Naagibutang gibili nag 5, nagibili nag 2, nagibili nag 1. Isa ka butang walay tao nga wala bilini sa Dios. Nagi something nimo nga gibilin sa Dios sa imong kinabuhi. Nay mga tao, nay mga kaigsuonan nga talented kay tanan, no? Kaning inig panghuy-up pa lang murag nindot nagipaminawong tingog ba. Kaya kita kadungog na mo ana. Kanang mga talented kay voice, mga angelic voice kayo nga pagkupot pa lang sa microphone murag nindot na kayo ang tingog. Oh, ni kanta murag kag gibayaw sa langit. Mga talented nga tao, napoy mga tao nga inig mangluwa pa lang murag yabag-yabag na gyud. Mangluwa pa lang to murag lain nun paminahon. Naay mga tao wa gasahi sa talent sa pagkanta. Pero sa ubang bahin, talented ka, pero siya na pud wala. Ang punto na ko is, dili ta parehag talents. May imagine mo kung tanan ta din pastor, kinsa may maminaw diya. Kung tanan din tigtudlog bata, o di mag-ilog mo to ganang, biya to kabog 5, unom to kong bata, di pwede naghanag teachers. Kung tanan mo din Sunday school teacher, adiwa mo itudluan, kay tanan mo, manudlo. Munang lain-lain ta og gasa, lain-lain tag talent. Pero kana nga talent nimo usaray tumong ana ang paggamit yana sa pag-alagad o pagserbisyo sa Dios. Amen. Now, isa ka butang atong tan-awon dinhi, ang Dios biya ang pagganti sa Dios nimo dili man sa gidaghanon sa imong abot. Hinumdum ini. Ang unang sulugoon o ikatulong sulugoon gibilinan sa 5 na himong napulo. Gihatag niyang napulo ug ang naghatag og 4 pareho ra recognition.
Pariha ra nga kalipay, ningon ang master, oy nalipay ko sa imong gibuhat, na imong napulo, 5 lang man to. Ang duha nga nimo upat, oy pariha ra gyapon og recognition, walay labaw. Kay balo ba ka, ang paghatag sa Ginoo nimo ganti, bisan sa pag-bless sa imong life, dili man sa gidaghanon sa imong nahatag. Dili sa gidaghanon sa imong offering. Kabalo ka ang basihanan sa Ginoo sa kahimtang sa imuhang kasing-kasing. Na isa ka babay, mihatag siya siyang offering dito sa templo sa Jerusalem. Na mga businessman, nihatag sila sa ilang mga milyones, dagko kayo, mga pila kalibo yung gihatag sa offering. Uban, pay pang kwarta, gihulog dito. Di ba? May nanausay nga mga tao, labi nagting eleksyon. Oh, dagang kig tabangan niya, dagang kig picture. Na isa ka babaeng balo dito, kabalo ka babaeng balo sa ilang panahon, wa giyamo. Wa na pinakaubos nga tao na sa ilang kahimtang ang babaeng balo. Ni adto siya sa offering basket. Ni kuot siya siyang bulsa. Ingon ang Bible, ang gikuot sa babay ang pinaka gamay nga sinsiyo. So ang pinakagamay na itong sinsilyo karon, di ba? 5 stabos. Napay 5 stabos na itong naibangag ang tunga. Naghihimog yung takyan. Wa na naron. Unsa may sunod, pinakagamay na ito rong sinsiyo. 25 stabos na siguro, no? O na pa ba 10 stabos? Oh. Ingon ng Bible, mihatag ding babae sa pinakagamay niyang offering, ang pinakagamay nga sinsilyo. Paghatag niya dito sa offering box, miingon ang Ginoong Hesus. Ing sa tanan ng hatag din hikaron silang offering. Ang kining bayhana mihatag sa usa ka dako, mo'y pinakadakog gihatag. Ngano to? Wala tan-awa ni Kristo ang gidaghanon sa gikumkum. Nakita sa Ginoo ang iyahang kasing-kasing. Abi no unfair, kung usa ka tawo gitagaan siya 100,000 a month, ang usa ka tawo gitagaan siya 10,000 lang ang bulan, natural dagko gito ginatagan tong 100,000 ang bulan. Ang offering ato, ang muhatag to 20,000 murag sinsilyo lang na niya. Kay 100,000 man yang bulan. Kita nga ordinaryo lang, ino na to, natay 10,000 ang bulan. Lisod na guys ato ang paghatag 2,000, 1,000. Nihatag kag 1,000 sa offering. Gamay kay 1,000 kumpara sa 20,000 nga gihatag ato ni income og 100,000. Kung basihan sa Ginoo ang pagpanalangin ug ang pagganti sa gidak-on sa atong gihatag, unfair ang atong Ginoo, sakto? Natural lisod man ni hatag sa gamay. Ang pagganti sa Ginoo nagbase ni sa level siyang gibilin pod nimo. Kung bilinan kanyag dagko po siya gi-expect nimo. Kung gibilinan kanyag gamay siya gi-expect nimo. Po dili niya tan-awon ang imong giuli kung dili ang kasing-kasing nimo. Kabalo ba ka ang kwarta, paborito ning instrumento ginagamit sa Dios sa pagsukod sa imuhang kasing-kasing? Yes, ang kwarta. Daghag tao na bag-o tungod sa kwarta. Daghag relasyon na guba tungod sa kwarta. Daghag pamilya ang nabungkag tungod sa kwarta. Daghag kumari ang di na magtingganay tungod sa kwarta. Di ba tinuod? Powerful ang kwarta. Once di ni magamit sa insakto, muguba ni relasyon. Muguba ni kinabuhi. Daghag tao, mitapos silang kinabuhi tungod sa kwarta. Munang paborito ginagamit ni Satan pagguba sa imong testimonyo, sa imong pamilya, ang kwarta. In the same manner, ginagamit pod sa atong Ginoo ang kwarta para tudluan ka sa mga importanteng mga butang. Munang daghag mga tao ang miduol sa Ginoo katong nahutdan nag kwarta. Asa man dita mohangad sa Dios, magsigig hilak sa pag-ampo katubang time nga daghan kay tag kwarta. Di man. Kato iniganan to sa bugas ito, mukagot na bitong taro. Saan asa naman tong mo? Wa na magi. Wa na gi. Wala ang usa ka gantangan. Usay buhaton, Ginooin taon, maluhin taon ka, napay Lunes hangtod Sabado. Di ba mutawag tag Dios kung wa natay kwarta.
Check imong life. Napaba kay kwarta? Kung napay kwarta, praise the Lord, balik sa church. Kung wala kwarta, praise the Lord, kay diha ka mangitag Ginoo. May mga tao nga gihutag kwarta ni palayo noon. Abi nimo kung na-diagnose nimo nga nakay cancer, nyang palayo kag ospital unsay may tabo nimo? Mamatay ka. Nakay cancer, moingon ang doktor, sir, kanang usan lang kasimanag tunga. Unya yung buhaton, di na ko balik og ospital, naglagot ko sa ospital, unsay may tabo? Di nakabuto sa kasimana imong kinabuhi. Mubalik kas doktor kay didto ka matambalan. Kung gipit atong kinabuhi, wa ta gi-bless financially, materially, sa health, physical, unsa nga blessing. Kung wa ta gi-bless, ayaw palayo sa Dios, mosamot noon. Duol ka sa source sa blessing. Amen? Duol ka sa tinubdan sa panalangin. Unang butang, ang parable sa talent, nagtudlo day nato nga dili day tanang tao parihag kahimtang. Gituyo gid sa Dios. Ayog i-compare imong life sa uban ha. Ayog tan-awa yang balay si balay. Ay gi-bless siya kay 3 story yang balay ako ilawom silong lang. Gi-bless siya kay yang motor 150 ako 110. Gi-bless di siya kay nasa abroad ako in town nas libon. Nangitag kahoy. Dili na mo'y sukdanan sa blessing. Ang sukdanan sa blessing, naa sa kaabundas imong kasing-kasing para sa Ginoo. Daghang taong dato nga layo kay Ginoo. Usay ang kwarta mahimong tunglo pa sa kinabuhi. Ang kwarta gidesign siya nga blessing. Pero mahimo ning tunglo kung mo nimo palayo nimo sa Ginoo. Nay mga tao nga gi-bless lang kalit nawala na sa church. Di ba sa una, pastor, ipirita ko pastor nga madawat ko sa trabaho. Adi giprita niya powerful kay mo ampos pasudyando kay luhod pag piyong-piyong. Ginoo, tagainig trabaho, ugma dayon. Alas 12 pas kadlaw ni tawag, sir, nadawat ka. O sini tabo sunod Domingo, Pastor Janto di sa ko kasimba kay gi-answer sa Ginoo imong pag-ampo. Mas Pastor Janto, uy, murag lahi man paminaon. Sige, ato yampo nga makabalik ka puhon. Sunod Domingo, Pastor, di ka po ko kasimba, Pastor, kaya na-promote ko, nahimo na akong supervisor. Di ba, Pastor, malipay ka na, Pastor, basta imong membro ma-promote. Di Pastor John doon, naglisod, nagtando. Sunod Domingo, usa na kayo kabuhan. Pastor, di na dyan ko makasimba kay pa-abroad doon naman ko, Pastor, ako ni magdalag kumpanya dito sa laing nason. Ingon din siya, Pastor, ampo taon, Pastor B, nga makabalik kong simba. Sige, ampo na to. Mag-ampo ta, brad. Cellphone na nag-ampo. Ginoo, kuhainig trabaho ning tawhana. Momento ni mong babag sa iyang pagsimba. Sakto dili. Usay ang kwarta, ang promotion, nahimong tunglo pa sa atong kinabuhi. Gitagaan ka sa Ginoong trabaho, panalangin, para ma-inspire ka sa iyong pag-alagad. Dili para malayo ka sa pagpangalagad. Amen? So i-pray na to kung na may mga negosyo, moabli sa inyong mga pultahan nga mga offer, promotion. I-pray, Lord, tabangi ko nga madasig pa kog simba tungod ani nga negosyo. Amen? Okay, number 2. Ang parable of talents, nagtudlo na to nga namuhat ta para sa atong agalon o dili para sa atong kaugalingon. Usbo nako ang parable of talents, nagtudlo nato nga namuhat daita para sa atong agalon, dili para sa atong kaugalingon. Ang verse 19 to verse 25, makita nato dinhi nga nagbilin siya sa lapi. Pagbalik sa agalon, naningil siya sa abot. Diba? Ningon ang agalon, unsa may inyong abot? Ang 5 nahimong napulo. Pili giuli sa katong gibili nag 5, pili giuli niya. Ang napulo, wala gibili, wasi nga Ginoo, pwede ako ning 1%. Giuli niya tanan. Ang gibili nag 2 nahimong 4, giuli niyang 4. Ang isa lang giuli gyapon niyang isa. Nasabta na to dinhi nga ang agalon nagbilin sa katigayunan para di ay niya.
dili para sa iyang sulugoon. Nasabtan? Kunya dili ba na usahay mausa tong kinabuhi nag-abot sa sweldo. One, ana pala. 1 2 3 4 kani para ni squad. Para ni sa bag-ong seplon. Kani para ni sa vitamins ni samong baboy ginasakit. Man lang tambok ug baktin. Para ni sa para ni sa pang tuition. Karon kay 20 pesos na mo napit. Para ni sa Ginoo. Ang mga green tuwa sa cellphone, ang mga yellow tuwa sa bag-o nga mga vitamins, papatambok. Yang orange kay mo lang sa Dios. 20 pesos katubag yung kumot kignaw tong naong bitaw na kumot na. Wa na ganay siyang naong ba kay pila nakakamot ni kumot. Mo tinabilin para sa Dios. Hinumdumi gi-bless beta sa Ginoo para siya unahon nato. Siya gusto una. Abi nimo sa principle sa blessing ingon siya, unaha ang Dios ug iyang gingarian ug tanang butang ihatag o idugang niya sa imong kinabuhi. Atong baliktaron, ayaw unaha ang Dios, ayaw sa panghitaa ug di kaniya dugangan. Muna sitag pangayog dugang unya wa ta nag-una niya. Abo nung katawanan, sangko sa langit atong pangandoy, Ginoo gusto kog bag-ong balay. Ginoo, ilisin niya kung sakyanan bati nagtingog ka ng bag-o na pod. Gusto tag bag-o, pero ang atong commitment sa Ginoo, gamay kayo. 20 pesos lang. Niyong pangandoy, minilyones. Kisa ba, yung Ginoo, ay kong ilaratits. Dili na ang atong Ginoo. Now, ako bitaw, tatood mi kuyog ni Pastor Jando sa seminary. Ako honestly ako mutuo na gyud ko nga ang Ginoo bag-o gyud kinabuhi. Si Pastor Jando sa una, wadyo ko nagdaho makalahutay nig seminary bitaw. Pagkabalo na ko gikan og Davao. Joke lang to nga mutuo na kong Ginoo bag-o kinabuhi. Ang punto na ko wag. Mutuo na gyud ko nga bag-o gyud si Pastor Jando. Bitaw si Pastor Jando kuyog na lang pa Brother Jumar pa sa una. And lingaw kini kuyog di ka ma-board aning Pastor Jando. Panuhuton ka di mo baho yung baba kuyog si Pastor Jando. Malipayon. And wa ko nagdahom kay ni hunong manig eskwela mga second year siguro siya. Wa na ko kita niya adto ni graduate kog seminary wa na ko kita. Gikan kog Davao pagbalik na kog Cebu 3 years ago. Kita ako sa Facebook nga gi-ordain. Ordino. Kanya ingon ni Brother John Ray siya na nagpuli din nga nagpastor. Kula. Na-master this, Pastor Jando? Oo. Pwede nga ko lang. Mura ko nalipay nga, na-amaze ko ba nga, malipay magod ka nga, kauban mo sa seminary sa una na master. Nabiuban nga, ni-graduate og seminary, pag-graduate, namuhig baboy. Paguman. Di ba sakit kayo na naon? Giskwelahan pag pamuhig baboy. Sa seminary, pag nag-eskwela, pamuhig baboy. Pundot kayo una na ni-graduate og seminary, nag-pastor, gyud. As Pastor Jando. Nya, sa una kay, mura nig F4. Mabito Jandok usay malipat ko Jandok. Di ba kailan mo Jandok ka ng mga Korean nga mga kuha. No? Mura nig F4 si Pastor Jando. Pero pag meet na mo sa camp sa dalaget nga fellowship, meet na mo diri ganina, nagi kabag-uhan. Bisag biyag si Aunes Pastor Jando. Tarong binagkasing-kasing. No? Kung basihan lang sa Ginoo ang porma, mo di may kapasar Pastor Jando. Murag timbang lay basihan, magkuha nga tong timbang Pastor Jando. Pero may gani kasing-kasing ang gitan-aw sa Dios. Dili hinapay. No, napay usay mag-discourage ang Ginoo namo, pero may gani kasing-kasing na master si Pastor Jando karon. Pwede ba naman nabahog laing, pwede ba na mo abroad? Oh, ang bungan mo na madawat na dito sa United States. Daghan ni skills si Pastor Jando, pwede magnegosyo, pero gipili niya ang pagpamastor. Si Pastor Raymond, isa sa mga ginasaludo na ako, license nga nurse si Pastor Raymond. Sakto ba Pastor Raymond? Like, dili pa, graduate sa nursing. Pero dako potential nga mahimong professional. Pero pag enroll na niya sa seminary, siguro first year siya, mag second year ko, or third year, basta something na. Wala, no.
college graduate unya nag-seminary. Usually ba mag-college graduate trabaho dayon, negosyo abroad, kwarta diri, kwarta dito. Di ba basta mag-graduate og college mura nag ang pangandoy ba maglampas nas langit. Pero pag graduate ni Pastor Raymond sa college ni eskwela gyud seminary, pwede ni mag dagag offer opportunities. Pero once masabtan nimo nga ang kinabuhi nato man gud gidisenyo gyud para sa naghimo nato, di gid nato idalo ang atong kinabuhi mismo para kaniya. Hinumdumi higala igsuon, tanang nadawat nimo sa Ginoo para man gud na niya. Ang Colossians 1:16 mingon didto, gibuhat ka sa Ginoo ug para sa Ginoo. Sabta na to na, gikan na mitas abog. Gikan tas pino kaayong abog nga pwede ta agi-agian lang sa Ginoo. Pero sadang gipunit kas Ginoo gitayhupan, nahimo kang usa ka buhi nga kalag. Nahimo si Adan, nahimo ang tao. Ug tungod sa grasya sa Dios nahimo tang masterpiece sa atubangan. Tanawa karon sa tanang binuhat sa Dios, apil ang mga anghel, ang tao ang pinaka masterpiece. Ngano man gikaluyan ta sa Dios. Ug ingon ang Bible, tanang gihatag sa Dios nato para na niya. Mubalik dapat na niya. Imong talent, imong kusog, imong time, imong resources, imong kinabuhi dapat mabalik na kung kinsa ginaghatag niini. Pero sahay ang tao murag moingon pagita, Lord, grabe na kay kog pabor nimo Ginoo ha, taas na kay kog time sa church, not braspas pasuljando nanako. Ginoo sa imong blessing. Murabag na himong utangan pa ang Dios noon nato. Pero bisan pag intiro kinabuhi nato ihatag nato kaniya, kulang na sa gihatag nga pabor sa atong kinabuhi. Sa ako nagingon kaganina ang purpose sa kwarta sa pagtesting di ay sa atong kasing-kasing. Dinhi nato makita kinsa gi atong master. Ingon ang Bible, you cannot serve two masters. Kabalo kang unang master si Christ, ikaduha kwarta. Nganong kwarta man? Ang kwarta manggoy next sa Dios. Usually gid. Usay mo labaw pang kwarta kaysa Dios. Ang kwarta mo'y mo reveal sa tinuod natong kasing-kasing. Tungod sa kwarta makita nato kinsa gi atong gialagaran. Ang ato bang kaugalingon gitagbaw nato sa salapi o ang Dios nga mo'y naghatag nato niini. Di ba sa kwarta kasagaran, kung daghan kitag kwarta, makita gid kinsay priority sa atong life. Suroy diri, suroy didto, palit diri, palit didto, malimtan na nato. Nga atong church day daghang tulo. Wa pa din na semento. Kung mahutdan na putag kwarta, di na putaganan mo atong church kay wa tay kwarta. Di ba tinuod tungod sa kwarta nakita kinsay tinuod nimong giserbisyuhan. Muning ng Bible, di ka kalagad yung duha ka master. Ay ingon gyud nga Lord, Lunes gato Sabado Ginoo, kwarta kung naong Domingo Dios na pod. Di ka kaingon yana. Isa lang gyud ang imuhang master. Unsay mga butang imong nadawat sa Dios? Kapila na kagiayo sa Ginoo sa iyong mga balatian. Pila na kaanak nimong na-admit niya, gipampo nimo sa church naayo. Pila na ka-answered prayer ang gihatag sa Ginoo sa imong life. Pila na ka second life. Kami kauban ni Brother John Ray sa Mactan. Kabalo man aware mo na magsuon ni Brother John Ray. Wa gyud mi nagdahom. Kabalo man siguro mo sa disgrasya ng Brother John Ray. No? Kabalo mo dire. Nakuan mo to sa Facebook. Nakurentihan in town si Brother John Ray. Nakurentihan, nasunog yung lawas. Natagak siya, may ginasalo siya sa iyang belt, nga bago pag yung nakakauit, wa pag daw na lock. Kasi magdahom, abi nimo out of one, sa 80% tanan na Korintihan patay gyud, 20% lang ang manabuhi. Nabuhi si Brother John Ray. Ingon siya pa pasultihan, second life na nako ni Pastor John. Dili na nako ni sayangan. Kinsa dinhi ang gitaganag second life, third life, fourth. Kinsa dinhi ang perting hangyo sa Ginoo Lord, tagail na kog chance. And then gitagaan kag chance. Pila na ka kwarta miagi sa imong kamot. Pila na answered prayer miagi sa tong kamot. Kay balo bata nga dili to para imuha.
kapila ka gibless sa Ginoo, gitagag second chance para unta katong mga butanga ug imong kinabuhi magamit na sa pagpangalagad ngadto niya. Pero ato lang sa unya-unyaon biyang Ginoo. Pila na ka favor ang gihatag sa Ginoo nato, pero wala gihapon nato siya nahinumduman. Ingon ni David one time siyang prayer, Lord, unsay mahatag nako nimo? Unsay mabalos nako nimo Ginoo sa kaayo nimo sa akong kinabuhi? Ako nagtuo ko nga kung masabtan lang unta nato nga tanang gihatag sa Ginoo nimo dili man gid na para imo, para man gud na niya. And the more nimo na masabtan, gaan kayo ang paghatag para sa Ginoo. Gaan kayong pagtabang para sa iyang buluhaton. And the more mahimong gaan atong kamot sa pagsuportas buluhaton, the more mo gaan ang kasing-kasing sa Ginoo sa paghatag sa imong mga gikinahanglan bisan pa sa iyong mga tinguha. Ang Psalms 37:4 ingon dito si David, lipaya ang Dios sa imong kinabuhi ug ihatag niya ang tinguha sa imuhang kasing-kasing. Dili need lang, tinguha gyud. Usay tinguha nimo sa imong heart. Na ba kay desire one day matabangan imong pamilya, mahawa sa kalisod? Na ba kay desire one day muhayahay imong pagpuyo? Na ba kay tinguha one day nga maluwas ang imong mga minahal sa kinabuhi? Ingon ng Dios, lipaya siya sa imong kasing-kasing. Nalipay bang Ginoo sa imong kasing-kasing? Nalipay ba sa nagtan-aw karon sa kahimtang sa imong kalag? Doon na ba kay gihimo nga pakigsaad sa Ginoo nga committed ka nga imo nang tumanon hangtod si Christ mobalik? Ug atong hinumduman nga tanan di ay para niya, dili ni para atoa. Ikatulong butang sa parable of talents atong masabtan dinhi nga tanan di ay ta accountable sa tanan natong nadawat. Accountable, it means do na tay tulubagon. Ang verse 26 to verse 30, nibalik ang agalon. Og naningil siya sa abot. Ang gibilinan niya duha, nag-expect siyang mutubo nig upat. Wa sa nag-expect mutubo nig napulo. Ang gibilinan niya 5, nag-expect siya mutubo nig mahimong napulo. Ang gibilinan niya 1, nag-expect siya mahimo tong 2. Laktod nga pagkasulti, nag-expect ang Dios og abot. Now, pila ang gibilin sa Ginoo nimo? Dili kwarta lang. Gibilinan kanyang talents. Pila ka talents nimo ang nagamit para sa Ginoo. Gibilinan kanyang mga influence. Naka-influence. Mumitaw ng makadani kag tao, maayo ka makighigala, maayo ka manulti, that's influence. Pila ka porsyento sa imong influence ang imong gigamit para sa Ginoo. Di ba dali kay share og kanang chismis? Di ba? Di ba dali kay marites ba? Mariwa ka bantay, bag-o na po sila grab. Mariwa ka bantay, na po gihatod, bag-o na pong TV. Oh, di ba? Oy, mari, kita ka sa balita gabi. Oy, mari, kita ka sa kardo gabi. Dali kay ipang balita sa mga butang, nga di man makaapekto sa tong kalag. Na kay gift niya. Pero pila nakakataw imong na-sharean may tungod ni Christ. Pila nakataw imong nadalas Ginoo. Pila nakadulungan imong gihunghungan na ay Ginoo pag-ampo lang. Dali kay share mga butang nga dili yas Ginoo pero gahi kayong para sa Ginoo. Na point ako is gibilinan ta sa Ginoo dila influence sa pagstorya pero wala kay nato ni usay halos na balik para niya. Pila na ka mga relationships imong nagian. Pila ka mga friendship ni agi sa imong kinabuhi. Na ba kay nadal nila para sa Ginoo? Time, oras, pila edad di mo ron? Na dinhi, mga 20 plus, masudyando, mga 20 plus, 19? Maayo kay, murag, nagkagamay mong edad, nagkadugay, sa una, 32, sa una to kita. Oh, 20 years, mga mama, mga nanay na to diri,
40 years na siguro mo. Mga seniors sa rin na siguro 50 kapin. Inana, kataas, kadako ang imong tulubagon pod sa Ginoo. One day, mubalik si Christ. Tingog ang trumpeta, muhangad ang tanang tao, ug tanang dila mo confess nga si Kristo gid ay ang Ginoo ug manluluwas. Excited ang mga Kristohanon mo atubang ni Christ. Nga excited ta, wanay kasakit, wanay problema, langit nang isgutan, pero na isa kabutang nga dapat nimong andamon ang imong kaugalingon. Inigbalik ni Christ mo atubang kas iyang trono. Ug tubagon nimo ang usa niya ka pangutana, di sa mangutana unsa imong bank accounts, di sa mangutana pila ka educational background imong nahuman, di sa mangutana pila ka tawo imong natagaan og munggos, di sa mangutana kung pili sulod sa iyong bangko, mangutana sa usa ka butang. Unsay imong gibuhat para nako? Unsay imong tubag niana nga pangutana? Ikaw gitagaan ti kag 20 ka tuig sa yuta. Ikaw taas-taas 50 ka tuig sa yuta. Unsay gihimo namo niadto mga tuiga? Pilay imong gibuhat para nako? O kung one day matubang ka ni Christ, pangutanon ka na nga pangutana, unsay imong tubag? Di siya parehas usa ka tawo nga madana tog liko-liko, Lord kanang maayo man kong tao Ginoo si kog attend og church. O gani among hymnal memorize na nako. Ginoo dagan kog memory verse, pangutana ako Lord unsay akong unsay akong naambag sa church. Piabotan ako Lord kung pila ka buong akong binuhing baboy. Di ba ipahambog ba ito sa itong baboy? Mutanang Ginoo, unsay imong gibuhat para nako? The only thing nga mulast sa eternity, ang butang nga mabitbit nimo sa eternity gawas sa kalag sa imong kaliwat, ang imong nabuhat para sa Ginoo. Mao na ang butang nga di gyud muluban. Pila ka butang tuod imong nabuhat para sa Ginoo? Oy, very good. Nakakaroon sa church, nani ganti. Once a week, naakas church. Praise the Lord. Monday to Saturday, asa ka? Oy, di man kinahanglan natas church. Okay, Sunday, nagbitbit tag Bible, ni obli tag Bible, ni pray. Praise the Lord. Monday to Saturday, ni obli pa ba kag Bible? Ni ampo pa ba kas Ginoo? Oy, praise the Lord, kay Sunday. God bless you, sis. Praise the Lord, pastor. Hallelujah. Tanan nimong expression. Lunes sa Sabado, unsay expression nimo? Basig na punog pamalikas. Domingo, God bless you. Lunes gato Sabado, dili mao. Church, manubag ka matag segundo sa imong kinabuhi. Abino, duha lang ka klaseng sulugoon ang naa sa Ginoo. Abino, paghatag sa 5, nahimong napulo, ang duha nahimong 4, unsay ingon sa Ginoo? Well done, good and faithful servant. Pero kabalo ka natong usa ni balik sa usa, ingon siya, wicked, slothful servant. Dautan, tapulan, nga sulugoon. Duha lang ka klaseng tao na adinhi. Usa ka kugihan, maayo, na sulugoon. O dautan, tapulan, na sulugoon. Pili ta. Asa ka ta na ng duha ka klaseng sulugoon. Church, akong prayer sa pagsaulog niyo sa iyong Thanksgiving and anniversary, dagan pag-challenges mo abot nining Landmark MBC. Wata kabalo, basig si Odette magdalag silingan. Wata kabalo, pila ka bagyo moagi pa dinhi, di literal lang nga bagyo, basin tandugon ang relasyon sa mga membro. Wata kabalo, tandugon ni nga church sa problema sa pinansal. Wata kabalo, tandugon ni nga church unsa wala nalipay si Satanas nga kini nga church mulambo.
Muna kumahimo ang mga nagpasiugdan nini nga buluhaton, lupogon gyud ni Satan. Ay mo katingala kung pila ka leaders ang ginasunod-sunod sa yawa o ginadugmok niya, di gid sa malipay nga magmalambuon ang buluhaton sa Dios. Isa lang kabutang atong hinumduman, ayaw gyud participate ni Satan. Ayaw itugot imong kinabuhi, mahimo kang kabahin sa problema. Kabahin ka dapat sa solusyon. Amen? Dagag challenges mo abot pa nini nga church. Tanang churches sulayan gyud. Isa ka butang, kung gusto kag church nga di sulayan katong church ni Satan, walay musuway didto. Pero the fact nga ang church ginakusukusog persecution pagsulay, paila lang na nga naa ka sa Ginoo. Amen. Kay tanang church nga iya sa Ginoong Hesus, di gid na biyaan ni Satan. Kung gusto kag church nga hayahay, isa lang na ang ilanan, kauban na mismo sa kaaway. Dagag challenges mabot ni nga church. Pero ato hinumduman, ayaw gyud pagduha-duha, pag-extend sa imong kamot o kasing-kasing para protektahan ni nga iglesia. Amen. Bahalag mawala, abi nimo sa early church sa Acts chapter 2, kabos ang church, ginagukod silag espada, ginasunod-sunod silag mga mata, wanted underground ang mga churches before. Gibaharan sila. Human gibaptize ang 3,000 souls, ingon ng Bible, nag-ipang-gibang baligya sa mga membro ilang kabtangan. Ang halin ilang gidonate sa church, gitabang sa mga ministry, gipakaon sa mga nagutman, gisinina sa mga way kapalit og sinina, gihatag sa buluhaton sa Dios. Bugat na kung atong kasing-kasing di nato ni masabtan. Yes, usay mahutdan ta, kinahanglan ta mahutdan para sa Ginoo. Pero one day inigbalik ni Christ, masabtan nimo nga ang tinuod nga asset, ang tinuod nimong bahandi dili sa imong bank account, wala sa imong bulsa, wala sa imong kaban, naa sa pag-ila sa Ginoo pohon sa imong gibuhat para niya. Bisan pag wala tas bahandi sa kalibutan, pero inigbalik ni Christ, moingon siya, welcome sa gingarian, kugihan, buutan, nga sulugoon, muna'y pinakatamis nga bahandi nga madawat nato sa Dios. Amen. Mabitaw na ang mga apostles. Kung na may tao nga gibless og maayo sa Ginoo, kung ang basihanan sa blessing kwarta pa, ang mga apostles ang pinakadato. Kung ang basihanan sa blessing dagko pang mga balay, ang mga apostles ang manson dapat ang mga balay. Kung ang basihanan sa blessing ang maayog kahimtang sa kinabuhi, ang mga apostles ang nindot kayo kahimtang sa kinabuhi. Pero ngano makaha nga ang mga apostles nga faithful nag-serve sa Ginoo, gipanglansang pa baliktad ang ulo, gipanglaog sa mga leon, gipaguroy diya sa mga karwais karsada, gipanglansang sa cross, gipangdauban ni kagabi, gihimong suga sa kagabion, ang mga apostles nga mihatag sa tibok nilang kinabuhi, namatay man nga kabos. Walay bahandi, walay kabtangan, walay mga higala gani halos, dili maayog kahimtang. Ngano ka, gidalo ba sa Ginoo yung panalangin ngadto nila? Dili. Kaya ang blessing sa Ginoo naa sa imong kasing-kasing. Amen. Nasa kahimtang sa tong kasing-kasing. Muna ingon na Ginoo, bulahan ang tao nga dato spiritually sa iyang kasing-kasing. Kaya kung maangkon niyang butang sa kalibutan, yung kalag malaglag lang, wala kinipulos. Ang dato nga kasing-kasing, dili dalo sa pagsuporta sa buluhaton sa Dios. Amen. Dili dalo. Bugat ta gani ang pagtabang sa church, i-check dayon imong heart. Basig na puno na nisdi maong mga butang. Lisod na gani mo suporta para sa iglesia sa buluhaton sa Dios, i-check imong kasing-kasing basin na tabunan na ni sa mga sampinit na himo naning kalibutan nohon nga klase sa kasing-kasing. Lastly, galing suod, ingon si Christ, bulahan ang nagahilak.
bulahan ang nahutdan. Kanusa ba na imong bless ang nahutdan? Ang tao layman, bless ang daghan sa tao. Bulahan ang daghan negosyo. Bulahan ang dagkog balay. Bulahan ang nindot og kurso. Bulahan ang mga bright na tao. Mao nay prinsipyo sa kalibutan. Ingang Ginoo, bulahan ang mihilak. Bulahan ang nahutdan. Bulahan ang nagutman. Bulahan ang gibibi-ay. Bulahan ang hapit na mamatay tungod sa ngalan sa Ginoo. Ingon sa ngano? Dagko ka ganti sa langit. Take note, asa ang ganti? Sa langit. Wala din Muna ingon si Christ, ayaw pagtigo mo og bahandi nga kaunon lang sa taya og sa anay. Ang tinuod nga bahandi, tua pohon sa langit. Kay tua man sa langit, dili pa nato halos ma-appreciate. Kung gi-bless karon sa Ginoo, ginagmay lang na nga blessing. Ang tinuod nga ganti sa Dios, inigbalik na mismo ni Christ. O diha na to ma-appreciate nga tinuod nga bahandi sa tao naa mailhan inigbalik sa atong Ginoong Jesus. Amen. Kabus man ta materially, kulang man ta financially, pero kung dato atong kasing-kasing diha sa Dios, mao nay pinaka-importante. Amen. Pila ka tuig gikan karon ang Landmark MBC magsaulog sa inyohang kumpleto na siguro nga building. Siguro maglagot mo ipa-aircon pa ninyo. Alam mo, paglagot kayo ha. Pila na ni siguro ni ka-story. Siguro si Pastor Jando murag sa gatos kilos ng ibugaton. O ang paningkamot ni Pastor Raymond, Pastor Jando, mga workers din dili masayang. Nasayod ko, dako kay potential ni nga iglesia. Pila ka bagyo miagi, di barog mo. Murag taga Bagyo ni nindot naman, na Bagyo na himo mang puthaw. Sa isa pa ka Bagyo para tiles na yan. Dako kay potential ni nga church. I know kaya nato na. Kay natay buhi nga Dios, dili sa dalo, basta natay saktong kasing-kasing para niya. Amen. Magampo ta Ginoo, salamat nini nga kabuntagon. Salamat Ginoo sa pag-extend nimong simong grasya nining iglesia. Salamat Lord sa pagpaningkamot sa mga nagpioneer Ginoo nini nga dapit. Pastor Raymond, si Pastor Jando, bisan pa man Lord sa mga seminarians nga nagtumala dinhi before, sa tanang membro nini nga iglesia, sa tanang unang member Lord, mga segunda hangtod karon Ginoo. Salamat kay Ginoo, pamatuod nga buhi gyud imong pulong nining dapita. Pag-ampo na mo Lord, nga ikaw pa Ginoo magabis-bis nini nga church. I-bless Lord ang tanang member og bisita Lord nga kini Ginoo mamunga pa og daghan. Nga sa dili pa mo balik amahan imong anak ka si Jesus, daghan pa big mapundar Lord, ug one day mo balik siya garbo mi Ginoo malipayon nga naamin na buhat para sa Ginoo. I-bless Lord ang leadership ni Pastor Jando, iyang mga plans, i-bless iyang ministry, i-bless ang ministry ni Pastor Raymond, i-bless Lord ang mga leaders nini nga church, i-bless ilang ministry, children's ministry, music ministry, evangelism, tanan Ginoo. Ug Lord, ang pingi sila Ginoo, ang pingi kini nga makasing-kasing nga mas mahimo ning lig-on ug mabungahon, matinabangon Lord pa sa imong buluhaton. I-bless ang tanan naaptan karon nini nga mensahe kining tanan amahan, amo ning lauman nga mong madawat, ginatugyan sa gamhanan nga pangalan ni Jesus Christ. Amen ug amen. Congratulations Landmark MBC, happy anniversary at ibalik sa atong song leader.